Wah. Wah. Iyay. Tuts. Kabantay ka, Tuts. Dilupad ko, Tuts. Tuts. Oo ba? Sini lupad nga. Ang namaga. Uy, ako nilupad ako. Bigas enerhiya. Kabantay ka to, wa. Enerhiya ba nga? Ang imor ng nauna, ano, enerhiya. Oo, kabantay ka. Oo. Puro gina, oo. Enerhiya ni, oo. Huwag ko na-improve ang mga enerhiya na apel man yung pagtak. Ay, nabas master mo. Ito nga. Ingo ako na. Ay, sintir sa buwa ba? Oo. Unong sa ako sa tanaw. Sige. Ay, manibiyahay lahim na. Makahilong to. Nagkagawas. Gawat yung biyaha eh. Usap. Look, hindi ka na ni mo eh. Mani kayo yung kamu ko. Lulu. Ay niya. Baraw. Bantay ka. Lulung na. Sumitawa ka na. Lulu. Tinawan step na. Lulu. Higo ano eh. Lulu. Tuts. May pag-practice na itong giko ang master ba? Di ba gidong gamat ni mo siya? Oh, may po. Kung kamon ta ka. Nakay ko silida. Naadra ah. Oh, kana hait ani mo. Okay po eh. Hait ani. Sige ko masama ni. Kaya nahang. Pagkawasay mo ineriya ha. Akong gamit ang ineriya ha. Oh, unsa man area utot mo na oy. Aw, ana na siya. Mo na akong sikreto. Alal ka na. Kamon ta ka? Okay. Sakit? Wow, mura na mag-unikas yung taak. Mas mana ka? Oste! Ito! Ikadot! Liugon ko na taka, liugon ba? Ayaw na diya kay. Ang diri ko, wak mang hindi na kumutang enerhiya. Wak na ako na-practice. Pa-practice pa ko ni Master. Naadi na stiyon di ay? Last year na ko. Ikaw ko na katong, wak na, lucky. Lucky mga ka. Oh, lucky ko! Saway ko! Laklak. Saway ko na ko. Dali yan, gaya na yun. Kana. Dali ka na. Mamusgi ha. Sulit ito siya. Huwag bugong. Di tinood maningot. Pero huwag na pong kadot. Ganda din ako. Huwag mas mga ibiyo yun. Hindot mo din eh. Ako may mga tinunaan sa una oh. Maayo naman kayo mo kundog nga enerhiya. Ako ito ni. Tabalos-los! Uy, Master! Kita ulit ka nung. Yapan mo katong na hubok. Saan mo kayo? Master! Oh na! Nakuha na gini nyo ang mga moves no? Hindi ka puro ba? Pinanana ba? Sus! Ang hubog! Perti bunog ka! Nagtanga ko! Sundang! Gaganoy! Nagagamit gila akong mga tinudlo ninyo! Perti gamitaw eh! Napuno o black eye! Ako! Okay kayo! Gagan mo si Kaato! Why? Kay kalibangon lang dyan kay Kaato! Kay di pa Kaato kalibangon! Kato yung sundang gila balik-balik to! Swerte lang! May nasa kay kami may kulata ina oh. Ako tong gituyo. Master. Di na mali madani mo ang tahong. Oh, mo di ingana gina siya. Ingana gina. Ya. Dapat man ko ento kay mag-training pa ko. At na puro bagong martial arts. Oh, ay problema asa mo ka Master. Ato magatod ba ning naputaw ni akong gida. Mo ni akong balion ako ra ni hapas mo. Mega na ni Master ay. Upgrade ni bago ni. Ya, lakaw sa kuha ka. Kamu ni bahala daw. Wait, di mo na Master. Oo, para ka ninyo ako mga move. Ayo ay. Bata! Ayay, naiduha ka. Mga malkitot kaya ni mga buwang purong man. Be, ako ko lihat tuon be. Hoy, ako sa mo niya. Purong mo. May pautog mo? Ano ka? Saha? Ay, buy kahi. Atig maigo na ni kana patik ni wag tang lagi na. Sus, nagugong na gyud ko sa enerhiya ka kulataw no kuan niya. Nya, unsa man iuna? Testing. Si pulis ang pulis. Uy, kau, buy kahi ka?
Humok ani. Suwayi. Unhitot, padaplin ko. Iniriya na. Tuts, okay na ka? Okay na ako. Ano ka? Madara na ako. Hinay ka na ko. Yun na yun. Imo na kitagaag. Chance, di mo kitagaag chance. Ako rin na nagpanuloy. Ako nagpabunog-bunog ako. Araw ng bibida. Ikaw rin bahala na. Hilak lagi nilun. Ako rin. Mura magkag. Nabali-bali lagi. Okay na magkaka. Okay. Ako bahala. Ako bahala. Bebe. Kita ka sa kunya riya ha. Uy. Sa makarag. Kita sana. Magaling ko kariti. Tikasan din. Wala ko. Kaloy. Bantay lang sa mga master. Ako kayo master, kaya kumantok. Ha? Di mo malakaw. Kaloy. Iyo mga imor ng mga ano enerhiya. Larga. May pag-practice na itong di ko ang master ba? Gawas, enerhiya. Malaban na siya. Malaban na master. Tamlay ba? Tamlay. Isok din mo. Kurang mo. Alala ba? Oh. Gawa na ba niyo mo? Gawa. Kamuhunong na kadilaw, no? Ano na kalaway? Bunal mga tayaon. Shoutout day ko ni Kon ni Jeffrey Batolan, shoutout diha. Batolan. Bunal Jeep. Bunal. Bunaling mga kabatuan. Shoutout day ko sa among kauban nga si Androx. Dogs. Bunaling herbal ni Rox. Shoutout sa ko ni Ronald taga Ogits. Shoutout diha. Nald. Bunaling Nald. Bunal. O sa katong magpa-shoutout, comment lang kay para ma-shoutout. Comment. Og salamat sa pagtanaw sa video og atangi among umaabot nga video pohon. Og ayaw mo kalimot sa pag-follow sa among Facebook page og subscribe sa among YouTube channel. O ayaw sad mo kalimot sa pag-like o pag-share sa mga video. Daghang salamat mga katayaon. Sana all na ay uyab dito sa gawas. Basta kwartahan pangit ka, sutunra ka.